Armen Drama presents What's the Style? Pagdumog Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Galing ako gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Arnold. Ginaingon, ang bana basta makahimog sa tak-ong ragyod ang baba. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. Tapos na sa kong kamot eh. Oh, naunsa man na aron na? Resulta ni sa akong pagpanglaba, Arnold. Uy, mao ba? Daghan kay kag mga bulingon nga mga kalsones. Maong pagit kasagaran. Nasama din na akong kamot sa pagkuso-kuso. Uy, wala ka ni gamit sa washing machine de? Guba man. Hala, guba na de. O sige, magpalit og laing washing machine. Magahay na lang utag maid. O si mag-hire ta? Arnold, kinahanglan gyud tag maid. Kay na-promote ko. Lisod nag-absent ko. Ay, nahala sige. Ikaw may baw. Mayong adlaw, sir, ma'am. Kasi mo nga? Alma. Ikaw yung gipadadi ni sa agency? Ako, sir. Dara akong endorsement sa among agency, sir, oh. Ambe. College level ka. Ganun nga apply man kapag ka-maid. Oo, na may kwartang akong ginikanan, ma'am, aron makapatiwas na ko sa college. Uy, anugon? Anugon gid, sir. Willing ka sa mga buhaton din sa bahay? Ay, willing gid kaayo ko, ma'am. Anad pang kog trabaho kay pobre man mi. Kaya ra gid nako ang tanang buluhaton sa bahay, ma'am. Alma, maadto na ko ha. Ikaw na lang mahibaw mo sulti sa imong sir nga mulakaw na ko. Sige, ma'am Rona, amping. Thank you. Bye. Bye-bye. Hala, wa man kan ani ma'am Rona ang akong giluto. Wa tingali siya lami eh. Ay, ito anas ma'am Rona. Hala, unsa naman ding orasa?
Wa pa man manaog si Sir Arnold. Wala siya trabaho. Ay, ako lang pukawon eh. Pasig makasabaan kong mamruna. Ay, kataas na ba silang hagdanan? Kapoy, beg sa kakanaog ini. Uy, kahayag mas gos. My God! Almost 9 a.m. na. Huwag magkupukaw ang runa. Ay! Alma? Sorry, Sir Arnold. Uy, manok to kaon ako mga abli ka sa pultahan. Sorry, Sir. Ganaw dito. Isirag balik ang pultahan kay mo bangon ako. Oo, Sir Arnold. Wa pa manahog si Sir Arnold. Alas 10 na sa buntag. Alma? Ay! Kuya, wala ko. Nanaog na. Sir? Alma, next time, ha? Kung working days gani, angay gud nga imo kung pukawon kung wa si Ma'am Rona nimo dinhi. Nakasabot ka? Nakasabot, sir. Kaon na, Sir Arnold. Mamahal lang ko pero mo absent ko. Mo file na ko leave. Sit ba yay? Lami. Si Ma'am Rona nimo ang nagluto ini? Ay, dili, sir. Ako. Ikaw? Lami da. Lami ko, sir. Lami ang sudan. Ang sudan mo lami. Lami mapag ko, sir. Oh? Oh. Mama nagkaligo. Lami mampod ko, sir. Lami bitaw siya dan. Buang ang bayhana. Giuyog-uyog ang iyang boobs kanina. Dako ra ba? Busok. Ang atngals kanahan ba ya? Oh, kalain sa ko gibati na. Nanginit mo ko. Buglong tang tubig. Di na ni madada. Kanibi. Bahala na di. Ipahungaw ko ni. Alma. Kalami sa iyang boobs kanina. Alma. Uy. Ako! Alma! Unsa? Uy, basig na gusto nimo ang inyong maid Arnold, ha? Buang lagi bayhana ba eh? Birahe na yun! Batian mo dag tambag eh. Birahe! Maid na bitaw na! Wa pa mauli si Ma'am Rona nimo, Alma? Wa pa, Sir Arnold. Mo ba? Dali. Dungan lang tagaon. Ay, unya na lang, sir. Inikahuman ni mo. Lainan ko. Dungan na lang lagi. Masige gutom na ka. Giuhaw ramang ko, sir. Sige. Inom og tubig. Giuhaw man ko nimo, sir. Oo, sa A joke, seryoso sad kay ka, sir. Joke, oy. Bitaw, Sir Arnold, kaan lang kung makuwangan ka ni amang ko. Naapay daghang pagkaon ba? Naay daghang food. Sige, kung palami. Bayana ka. Guk magikan ako ba? Kaok maayo, sir. Uy. Hello? Ron? Arnold, Hmm. magabihan ko ron sa pagpauli ha. Kay miabot ang among boss. Magkig-meeting siya sa mga employees.
Manawag lang ko nimo kon magpakuha na ko. Okay, sige, Rona. Tawagi ko, ha? Aron makuha ka. Okay, thank you. Love you. I love you. Bye. Oh. Naunsa ka? Smile man ka dahil samtang nagkatubang na ako, ha? Alma? Wala, Sir Arnold. Hmm? Kuain lang, gi-imagine lang na ako nga ako imong giingnan og I love you. Oh. Kanindot ka ha kung matinuod, sir, sa. Uy, akong hindi suga sa may kusina de. Natug na tingin si Alma. Uy, magkutaw ko kape. Pawas do ka. Ay, sigarong suga din ni Salay. Oh, Alma? Oh, sir. Nanaog lagi ka. Kuan, magkutaw ko kape. Nagunsa mo ka din sa sala? Uy, Halimuot manggod sa akong kwarto, sir. Moang nigawas ko og naghigda-higda ko diri sa sofa. Timplahan ti kape, sir, ha? Kadiot, yun na pa. Kang Runa man ang night gown, dili ba? Oo, sir. Gihatag maning ma'am nako. Mao ba? Angayan ka, ug klaro ang imong hulmas lawas. Mao pa, Sir Arnold? Ang, Sir, pagpili, kape o ako? ikaw. Sure. Kana, sir. Sure, kagit na ako. Dugay na kong nanganday nga mahita po ni natong duwa. Makabuang ka ba? Ayun, sir. Ano makabuang ko, sir? Oy. Dali tari. Higda tari. Sir, mahita ko, sir. Sige, sir. Kamot mo. Sige, man ka na. Sige, man. Alami. Tutay, sir. Sige pa, sir. Sige pa, sir. Sige pa. Dos gitu, sir. Sir. Ano, sir? Kalami. Sir. Sir. Pila kasi man ang inyong travel ron, ha? 1 week yun tingali. Mo ba? Sige ha, amping dito ha? Amping pot ka, ha? Sure. Expert ka mo sex. Di mo ka makatuloy na. Lamig kayo. Sige kong tanaw sa salida sa YouTube. Sir.
Ay sikas-sikas imong mata. Mabdus ko, imo ni. Hinaya ng tingog ni mo. Makapatay si Ron nga. Hey, Um, nag-away mong duha? Nay, si Sir Arnold mamruna ay pugson kog paadto sa merkado bisag naapay daghang lutuunon sa ref. May bisita ka, Arnold? Kay mangumpraming duha si Alma. no. Kita na lang duha ang mangumpra ron na. Kitang tulo. Alma, ngano ka? Ni-insist ka man diha, God. Murag may panghitabo din samtang ko, Arnold. Ha? Panghitabo? So, panghitabo ba? O, man, Runa. Alma, sultihi ko's tinuod. Dili ko bakakon kay bad ng mamakak. O ma'am, Oh. dunay nahitabo namo. Mabdus ko og si Sir Arnold ang amahan. Unsa? Shit! Nabuang ka, Arnold! May patol kag maid! Nga lang nakahimo kay niya ako, ha? Wa na, di na makatubag si Arnold. Nabukog na. So, si Ma'am Rona sa tanan, Arnold. Nga sige taghandos-handos. Unsa? Wa gid ko'y tingog-tingog. Mutingog pa ka nga niangko naman si Alma sa tubangan sa kong asawa. Handos-handos ra gid nakaingon sa tanan. Mga kasama ang kaagi ni Arnold dinining tulumanon. What's the style? Handos-handos style. Kini mao sugalanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.